Back to my Wangs. Welcome back to my channel, Wang Ising TV guys. And for today's video kay wala sa mi nakashoot og magtiayon kay wala ni abot si Chocolate ug si Edgar nya. Sayang man iyang pag-adto diri kung dili makashoot, so nagmukbang na lang ni guys, pinakalit guys. So ang among imukbang mga Wang is street foods. Kanang makita ninyo sa street mo na gitawag siya street foods guys. Oh guys. Ila sa guys. Hi guys. Ako guys, Onyx guys. Kasi ano Wang. Tapos among kaunon Wang kay kalamay. Tapos kalamay nga violet. Tapos kani isa biko nga violet guys. Kani kay kanon na puti. Kani kay tinai mga Wangs, isaw. Tapos kani quick. Tapos kani unod. Kani kay basta okay siya. Okay ni siya guys. So wala kaila guys. So ay mo kabalaka mga Wangs nang hugas na mig gamot sa mga luudon dira. Nang hugas na mig gahapon. So wala mo gyud guantes alangan nag. So nang hugas naman mi, so start na mig kaon mga guys ha. Ayan mga guys. Wait lang kay nagsina kog duko guys. So start na mi mga Wangs. Unta mag-enjoy mo sa among ano karon, mukbang char mga Wangs. So nangunat sa ta mga Wangs ha para ang saya ng buhay. And ayan mga Wangs ha, na aming mga audience sa kuan. Kung napansin ninyo na ang background na mo istindahan namin sa mua jud mga Wangs. Tapos na yung mga silingan diri sa gilid, kakaunon po sila inter guys. Mukhang kikila guys. Kami kayo guys. Ganun pala po mga anak ko. Wala lang ko guys kay hindi ko nakita sa video guys. Lamig siya guys, kasuka guys, kanang vinegar, tapos Sausaw. Diba? Sinay mga business dira guys, mga restaurant and everything. Si gusto mo magpamukbang guys. Sausaw guys. Ang gagmay guys kay chicken skin. Salamat yun sa itong mga nagtaas na live YouTube. Sa mga nagtanaw sa akong YouTube sa ano, dagang kayong salamat. Mga supporters ito, Evelyn. Si Emay din, always na nagtanaw sa kuha. Kato naghatag sa kuha gahapon og ano si Xavier. Si Gillette Xavier, thank you so much. Si Being Joe, si ano, Troy N, mga supporter na. Kani guys kay tiil sa ano guys. Tiil sa manok guys. Tama guys. Kung napansin nyo guys, na nagkakaunong diri guys, mga silingan na mo guys. Kailan guys sila nagtanaw sa guys, sa likod guys. Nag-ambot sila guys na di mahurot guys. Nabawad na mahurot na mo guys. Ayan guys. Kasi wala ni mo na diya guys. Pero guys, mag-gloves man kami guys. Diya, wala mga Wangs niya, wala man may ano. Nakutan man ang gloves mga Wang, nang hugas na lang mi. Katuloy man ang hugas og safeguard. Ang mga tana daw, unsa daw maka-benepisyo ani sa kuha namas. Ang makabenepisyo ni guys. Naka-ano ka guys. Ang sakit kag cancer. Unsa na cancer? Cancer guys is stage 88. So, hinahinid lang kayo musigsikaw na guys kay very cholesterol kayo ni siya. So, mag-loxy. Nakaulo na siya guys. Ano guys? Bakit siya guys?
Ikuha yung channel. Ano? I-promote. Kaya siya guys, pakita niyo gamay. Hi guys, i-promote akong what's the YouTube Velma and Panty. Watch daw yung YouTube Guys, guys. nang gusto siya mag-YouTube guys. So, ikuha na lang yung YouTube guys. Bahala na daw, maningkamot daw siya, kay byuda na daw siya guys. Yes up. Yung mga crush po daw guys. Actually guys, namin sadap yun sa kalsada guys. Tanaw. Uy, ako nang isa. Kaon. Kaayo. Actually guys, gusto siya mo-intro kaon guys. Kaya wanyipon. Gusto man daw siya, maingon niya guys. Maulap po lang sa video guys. Narinisagit guys, pang subag-subag sabaw-sabaw guys. Na yung mga iring guys, unya na sila guys. Dapat sa pikas gilid guys. Basta man guys, ito na sila paintiron guys, kaya kakaunin naman sila. Ang galing po, tiga kaunin na po guys. Dahil na, sulong na mo guys. Dahil na. Ay, wala off camera guys. Kakaunin sila guys, pero i-off ang camera, bahala mo guys. Mag-shoot pa ng tameron mga wang. Kaso lang, when abot si Choco si Edgar kay emergency na sila ano, nasayang mo ng adlaw na abot siya sa balay niya, wala mi nakashoot, sayang ang adlaw so naginani na lang ni guys. Mukbang lang mo guys. Wow. Gusto man nairing na nasa kuan guys. Saba kay abi pa lang dito mga tagog iring. Mga iring guys, bago na nagipakaon guys. Diyan na. Hintir na mo. Ay na, ulat na ba? Ano, ikaw na mo diri, balag kamo tayo makita. Nangugas sa maka mo. Sige na, bira-bira. Diba guys? Sila guys. Turmot mo siya. Maigo ang camera guys. Hello, nangaon namin, nanginang namin, makaon namin. Mas kinuha ko yung ipon. Taro kang camera guys. Pagkaka ang ipon. Kaon. Sige na. Pagkuha. Ay na pakita ang siyang kay Bat. Ano? Kaibigan. Hindi ba guys? Guys. Mas dali mo man. Kinuha yung ipon, kaon ng ipon. Ay, Taro ang ano, camera. may YouTube. Ngag. Matalik ko lang mo ba? Ini nahurot mo. Kani oh. Hey guys, nagtawa ko ani. Uy, di mo na sa suka. Hindi lang. Hello, ay mo kalimot. May video what channel Big Belma and Panty ay kalimtin nyo. Guys, Thank you 7 subscribers siya guys. Gusto yun na guys ng ano mag YouTube lagi daw siya kay duda na daw siya guys. Lami. Ay mo kalimot daw guys. Ano sa guys? Dami ang suka. Kani guys, kaning gagmay guys. Ano ni siya guys? Chicken skin guys. Una tarog yang. Nagaot na nga lang. Ito yung mo. Quick. Di ba kawal din? Hindi kaya na kung kan. Ano lingin? Kumukan. Ano mo? Hi guys, wala na lingin guys. Mahurot anak guys. Pwede may mahurot guys. Ano ulamit kayo na oh, chicken skin. Guys, dala ko muna akong ani guys. Hindi ba guys? Ano guys no? Dawa guys. Kamusta nila guys? Ay, mo na nang ikat. Tingnan mo yung mga mukha guys. Continue na.
Matarong ang kuan. Natulog ang Di ba guys, kabisi rin may kalit guys. With ano may kabisi diri guys. Lami ang chicken skin. Kaning tiil, wala mo bunit og tiil. Diba guys? Tapos na guys. Diba pa? Muna daw guys. Bilma Impante lagi daw guys. Oh, subscribe na ko rin nila guys, bi. Kaya mag YouTube lagi daw siya, mag practice daw siya. Marog ng camera guys. Ano sama ni mo? Oh. Hi! Nayat hi guys. May mahal ko guys. Ah, giring ba? Wala giring. Buyo to pwede ko. Pag dito man ilo. Tawo lagi. Sa baba ka payat na asa na. Matarog ha, matarog. Kono ni dagan nakatanga gud isa. Hindi ba ka to? Kanang kuan. Busy ka guys na, pag-join na nila guys. So, merong mga wanghilong pa kayo. Pagsugod na gaan. Yabot si Vilma. Oy pante. Ay ako lang. Wala. Yapay yung iro guys. Ay, bigay. Pag-ulo yung iro guys. Nakuha tong iro guys. Na lang may upat ka tiil guys, ug isa ka itlog guys. Yapay good guys, kapyot guys. Iro guys. Bawal ba yung iro sa YouTube guys. Ay, soft drinks di ay men, tulo. Yan ay sobrang gulo yan eh. Pepsi yan eh. Ay, pakitang kuan, Brian, masakat pa. Ang nabili niwang kanina lang. Kanina po duwang panghimagas, biko. Sa mga gusto mag-order aning biko wang, i-contact lang ninyo si Ating Albano, taga Bagua Playa. Oh. Lami ka na yung biko guys. Subscribe ko ba? Tuloy na lang. Pagkuhan din. Yung sa pagpurok pag kuhan. Pila ba? Mukbang sana. Asa di ate? Kaya di ba? Mukbang ko tapos din. O, kita dua ka. Anjo, di na pabili na na. Kita dragot din. Kita dragot din. Mukbang nandun dyan. Mukbang. Tulon ba? Yung dagat yung isa. Kaya itlog na itong mukbang. Rihanna ba? Tanaw. Katulingin niya. Yan eh, pangatan pong isang kutsara. Kung wala, pagpalit sa unitap. Kutsara daw isa diri. Ang luwag na ko. Ano nang luwag? Wala! Mga iro! Hi, hello. Muna siya ang kalamay guys. Ubi kalamay. Akong pinsan na sikat rin sa Bagua Playa. Segunda lang ko magsikat na po. Subscribe sa yung YouTube channel mga wangs. Ito, Vilma Y. Pamanti. Okay na yan. And ayan mga wangs, thank you so much for watching. And please don't forget to subscribe my channel, Wang Ising TV. Digos Good Vibes. And please, like and follow my Facebook page, Wang Ising TV. Daghang salamat sa inyong tanan. Nag-ayo-ayo mo. This is Wang Ising.